Nanawagan karon si Cotabato City Mayor Cynthia Sayadi sa mga pasahero sa Philippine Airlines nga mitugpa sa Cotabato City kagahapon didto sa Cotabato City Airport. Human nagpositibo ang usa niini ka pasahero sa coronavirus disease. Matud sa mayor, wala moagi sa trial sa airport nga usa sa rekisito sa Interagency Task Force on COVID-19. Nagpahibalo si Mayor Sayadi sa tanang pasahero nga gikinahanglan nilang mag-home quarantine aron maobserbahan ang ilang panglawas. Nagpasuwab ang pasahero kagahapon isip pagsunod sa standard procedure sa ilang buhatan ug migawas sa resulta nga nagpositibo kini sa COVID-19. Nakigalayo na ang lokal nga panggamhanan ug ang Cotabato City Health Office aron madala sa isolation facility ang naisgutang pasahero. Nanawagan usab si Mayor Sayadi sa tanang pasahero nga mosakay sa awang airport nga moagi sa trials areas aron mabutang sa record sa syudad ang ilang paghawa ug ang ilang pag-abot labi na nga mitaas na usab ang kaso sa COVID-19. Sa kasamtangan, naka-alert level 3 ang Metro Manila tungod sa mga kaso sa Omicron. Ang pasahero nga positibo wala moagi sa triads kay bisita sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kon BERMM. Nanawagan usab siya sa mga ahensya sa gobyerno nga kung duna sila mga very important person kon VIP nga bisita ug dunay sugaton nga VIP kinahanglan nga ipaagi sa trials area isip pagsunod sa IATF protocols. Ronnie Junotero, Newsline Philippines. Stay safe.